Ang RMN drama, muddalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 3! 3. Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Uda nga kong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakuda Tayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nakahatag na hinon og problema nimo. Sorry gid ha. Way problema oy, Maiji. Gibaharan ra ba ka ninyo rito? Ginuore akong gikadlukan, Maiji. Kung tao lang, di na ko sibugan oy. Athena? Sige. Muuli na ko. Oh, sige. Pero ihatod ta ka. Ayaw, oy. Ayaw na lang, Athena. Ako na lang. Ihatod lagi ka. Ayaw na lang, lagi. Mahasol na ka. Ako na mo pauli. Siguro ka nga, ikaw ra? Ayaw ka balakan ako. Maiji. Nagduda ra ba si Federico nato? Nga uyab ta, di ba? Nahanggaw na to siya. Maong ako na lang, okay? Oh, sige. Pero pag-amping ha. O, Athena. Unsa ba sasakyan ni mo? Maglakaw ra ko, oy. Dang exercise ba? Jogging lang ko. Sige. Ikaw ang bahala. May kaywa ka maghatod-hatod. Gikan karon, di na ko gusto nga magsigi kapag gawas-gawas diri sa ato, ha? Nanay Matilde. Patuon ako, Athena. Nituod ka sa bahad-bahad itong Federico. Oh, unsa pa man di ay? Pagkarapar itong iya na yoy. Athena. Talawan tong dako. Unsa? Ang isog to. Kung isog pa to dito magpahibaw, kanang bahad-bahad na muna iti mailhan sa mga taong talawan. Kutubras pagkarapar ba? Oh, unsa? Way kalisang ng imong anak daw! Way kalisang! Unsaon ko naman lang in taon na siya, uy. Iyan po lang ito, gaw. Nga, way mga dagkong panghitabo nga mo abot sa iyang kinabuhi. Go, Blackie. Ano ba nga yung kalitan ko ngalan. Tawag ko na mga kalitan ko. Tude, asa naman to siya? Naaraman tingali sa luyo. To sa gym. Tanaw na ko! Day, Athena! Day! Asa ka? Day! Wow, masya din eh. Asam ka din siya. Nako! Nigaw
gawas man tingali. Huwag yun mahadlok. Uy, amo agaw. Tanawa. Kanang naglakaw, tanawa. Si May Chica na. Siya gyud. Siya ginagaw. Unsa man? Tuman na akong gisuko. Signita ug dada. Oh, patik. Karga sa sakyanan. Patik. Signita na yun. Inigdoon na. Areglado agaw. Hala, ganang maong sakyanan. Kang Yorito Federico man ha. Dili mahitabong masayop ko. May lalaki nga ako ikasukat. Kulpaan ko da. Pero dili ko magpailang ang ikuyawan ko. Hello. Hi, Uy, di mo kuyog ka na ako. ha? Asa? Ay, napangutan na. Ay! Aray! Kuyog na ko. Ayaw! Ayaw! Buhi ko! Diri! Di nyo ka magabuhi na ko. Dili di aya. Patiran kong imo atubangan bi. Ah! Oh, unsa na? Dapay ko mo ay... Ah! Sa... Iyamat na ko. Misukol si Mechi. Na. Iyang gipatiran og gisukbag ang akong atab. Natikang kang akong atab. Og si Mechi, ito nibalik sa agi. Huwa mo pa dayon. Animal. Makamao siya manalipot sa kaugalingon. Nalupig kang babae. Huwag ko magtuubos. Agaw na mo. Kumpiyansa kay ko. Buisit! Ako na ito siya nakuptan. Hugot na kayong pagkakupot niya. Pero kaligagit partira na kung akong pundungan pa ngayon. Akong tumangan. Murag hinig na pusa akong itlog. Gisugmag pagkakot ko niya. Nawingig ko. Iya ko gipatiran. Sugmag! Pati bagyan! Tikayaan ko, Wadgaw. Tikayaan ko. Kaya. Gulong sa di ko makatoo. Si Maichi man nagpaingon diri. Wala siya muulig diri so. Athena! Athena! Uy, Maichi! Balik ka sa agi! Iyatangan ko! Unsa? Salamat kayo, Athena. Ha? Unsa ki pasalamatan nimo? Kay kunwa pa ko ni mo tuloy og self-defense. Tingalig, nadakon itong tawhana. Imong ipasabot nga. Kidnapon ko itong tawhana. Unsa? Nakaila ka? Wa ko makaila pero basin og bata-bata to ni Federico. Unsa? Bata-bata ni Federico? Ngano pa nagkasulti ka man, ana? Magkato bata-bata ni Federico? Tungod kay nakita na ko ang sakyanan ni Senyorito Federico nga dito sa unahan, nakaparking. Unsa?
kanimo, Federico. Ngano bang mahasol ka man o dili mo apil ang usa ka babae? Nga ni back out, ha? Nainsulto ko. Ayaw ka na hatagi og bili. Oh. Naibog atong bayhana, Dad. Pero, buisit. Murag ang nahimo na kong karibal. Maong sa katumboy. Unsa? Tumboy? Katong atina, Dad. Nga sa katumboy. Mo'y akong karibal, Daddy. Ayaw kong kitawin, Daddy! Ayaw kong kitawin, Leche! Federico. Imo kong anak. Ayaw kong kitawin! Uy, Federico. Gusto kang tukod ka? Ha? Tukod ka? Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.